Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sama nga giisa ni Bueses, didto sa kamingawan ang bitin nga bronse o tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Atong usbon, sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga o bronse nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga ginikanan, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Of course, din higyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Makita o madugog usab sa RMN Dipolog website, ang rmndipolog.weebly.com. Usab day, dili lang sa AM band, no, sa inyong mga radyo madungog ang maong tulumanon ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Madungog usab kini simultaneously sa IFM o FM, no, band sa RMN Dipolog ang 94.1. Kikinig hapon ang ubus nyo nga lagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kimagapoy magiguban kaninyo sa maong tulumanon. Happy Feast of the Holy Cross o maayong pagsaulog sa Santa Cruz. Kanado mga Kristohanon, ang krus maumani ang atong simbolo. Simbolo sa kadaugan sa atong pagtuo. Matod pa ni San Pablo, kung wala banhawa ang atong Ginoong Jesucristo, kawang ang atong pagtuo. Gitubos ta ni Kristo pinagi sa iyang kamatayon sa cross, mao ni nagasimbolo sa iyang dakong gugma kanato o diha sa iyang pagkabanhaw. Kana usab na pamatud-an nga atong pagtuo dili gayud bakak, na pamatud-an po diha sa pagkabanhaw. Pero karon sanglit ang atong gisaulog kapistahan man sa Santa Cruz, kung Holy Cross of our Lord Jesus Christ. Mao na nga atong pasiunhan kini og mga pulong nga nagsentro ni ining krus, Santa Cruz. Ayha na to ipadayon tong tema mahitungod sa Bible alone kon Sola Scriptura. Doon naghapon ni siya kanang relevance sa Sola Scriptura. No, mao na nga nakahukom ta nga sugda na to sa pagtuki aning krus
kay gihimo man ni natong insignia o simbolo nato mga Kristiyanos nga Katoliko, o dako kayo ang atong gugma ni ini nga simbolo gani ato ning ipatik dia sa atong lawas ya, at kanang sa Tagalog pa tanda ng krus, abang mangurusta nga ipatik nato ang krus atong lawas, lintok ang Santissima Trinidad, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. May kalambigitan kini sa atong tema kay usa sa hinungdan nganong ang atong mga igsuon nga mga dili Katoliko kon mga Protestante, ang tanan nga mga inigawas umibiya sa tinuoang Katoliko ang kumon nilang kanabang ilhanan o gihimo o dagway sa ilang pagbulag mao kanang pagbiya sa timaan nga pagpanguros. Matud pa nila kanagong pagpanguros dili man na mabasa sa Biblia letra por letra, mao na nga dili nato na siya hibuong simbolo. Kanang pagpanguros mo na hinungdan nga ato mga igsoon sama sa Iglesia ni Cristo, mga Protestante, Saksi ni Jehovah, Seventh-day Adventist, mga born again, o tanan pa nga mga tinuhuan nga nagagamit sa Biblia nga ilang basihan. Sila tanan puros miundang anang pagpanguros nga simbolo sa atong mga Kristiyano, kay ang hinungdan maoro gyud na no nga dili mabasa sa Biblia letra por letra. So kana gyapon no, in line gihapon ni sa tema nato, kay ato man kumatud-an nga dili tinuod kanang ilang giingon nga tanan kinahanglan basahon letra por letra sulod sa Biblia, gani kung ato pud silang i-cross examine anang pagtulon-ana nga Bible alone, sila mismo wala po na nila masunod ng pagtulon-ana no. Kung atong i-remind ang atong una-una sa ato nang nahimong tulumanon si miagi nga Domingo nga pananglit ang ato mga igsong Iglesia ni Cristo, naaman sila'y pagbansay nga magsaulog sila matag July 27 July 27 kanang ilang anniversary sukad masugde kanang Iglesia ni Cristo niadtong 1914 July 27 na rehistro yan ang maong adlaw July 27, 1914 mga igsuon o nang magsuulog sila tuig July 27. Kung mangutana ta nila naa ba na sa Biblia, ang tubag dili gyud no. Sila mismo di gyud sila kaingon nga mabasa na sa Biblia. Pero ilan ang gihimo tungod kay di man pud na daotan. O kita mga Katoliko dili man pud ta mosupak og pagsaulog anang anniversary, kay wa man pud mabasa sa Biblia nga daotan ang pagsaulog og anniversary. Pero kana nagtug-an lang nga dili di ay tanan kinahanglan basahon sulod sa Biblia. Lain pa kanang pagpublisar o gapasugo magasin nga ilang gihimo kung pangutana nato sila. Kana bang Iglesia ni Cristo sulod sa Biblia na abanay naban sila pasugo magasin? Siyempre, ang tubag wala pa gyud sila pasugo magasin sa ilang panahon tungod kay wala pa man pud na invento kanang printing press sa maong panahon. Mga igsoon, so wa man ta magsaway ana kay kita mga Katoliko na aman tay mga libro pod na atay mga magazine atay Catechism of the Catholic Church. Hinoon kita mga Katoliko angayan man ta nga do na patay libro, do na patay ubang mga basahon tungod kay wa man ta manudlo og Bible alone. Pero sila atong mga igsuong nahimulag, nagtudlo sila og sola scriptura mo na sa Latin no, sola scriptura kun Bible alone. Nagtudlo sila pero muawat ra pud sila nato no, kay diha sa ilang gibuhat naman pud sila mga gipangbuhat karon sa ilang pagtuo nga wala pud Biblia. Sama pananglit ang ato mga igsuong Saksi ni Jehovah. Tanan bang ilang mga practices karon naa ba sa Biblia? Wala no, pana dayang ilang nahimo ng tradisyon nga kinahanglan na mag-publish gyud sila mga libro nga ilang iapod-apod sa mga katawhan no. Apilon pagalitan nila og hatagan ta nila gani kung nay mga adlaw diin na mahibalag nato ng ilang mga workers sa ilang pagtuo, mga Saksi ni Jehovah, o na sila nag-ikoy na meet bag ulang nga gitagaan kog pamphlet. Kung anak kas Biblia litra por litra di gud tang kabasa nga naay mga pamphlet nga gipanghatag ang mga apostol sa ilang panahon. Pero wala man tam supak ana kay di man pud nadaotan. So kana nagtug-an lang sila mismo pod na po sila gipangbansay karon sa pagpalaganap no, pagpakailap sa ilang pagtuo nga wala sa Biblia nga wa paghihimo panahon sa mga apostol. Pero wala ta magsaway ana kini man nadaotan.
Pero mauna lagi karon kining atong pagpanguros kay di lagi kuno mabasa sulod sa Biblia litra por litra bisag dili man ni daotan abagay mabasa sa Biblia nga daotan ang pagpanguros. Pero dili lang gyud sila manguros, ila lang yung gibiyaan ang paguros sa rason nga di lagi kuno mabasa sa Biblia litra por litra. So diha pa lang ato na silang ma-refute, ato na silang matubag nga. Oy, nganong gihimo man ninyong rason nga basta dili mabasa sa Biblia, dili ibansay o dili tuhuan. Nga kamo mismo naa mo'y mga pagbansay nga wala sulod sa Biblia. So mao na mga igsuon ang ilang inconsistency. Kita mga Katoliko kung daghan tang mga pagbansay nga wala sulod sa Biblia, kay wala man ta magtudlo og Bible alone. Pero sila nga nagtudlo og Bible alone, wala po na nila tumana, wala po nila ikinabuhi ng ilang kaugalingong pagtulunan. Na aber karon unsa may atong ikasulti sa atong mga igsuon nga mao na ilang baruganan. Kamo na ang maghusga. Baga suking digpaminaw. Okay, atong i-emphasize pag-ayaw kining San Juan 3:14, no? Gamatod pa sa atong Ginoo, sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin o larawan sa bitin nga tumbaga. Hindi sa hubad nga akong gibasa bronze, no? Sama nga gihimo mo giisa ni Moises didto sa kamingawan ang larawan sa bitin nga bronze o tumbaga nga gibutang diya sa ibabaw sa tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga giisa usab. Di ba? Unsa man ibut pasabot ani? Siya mismo ang atong Ginoong Jesucristo iisa usab. Maingon nga giisa ni Moises tung larawan sa bitin ni adto. No, ketubang sa Números kapitulo 21 bersikulo 4 ngadto 9 gani mo man ni unang pagbasa sa atong misa karon. Ang gibasa ni Números 21:4 ngadto 9 nga giisa ni Moises ang maong larawan sa bitin o ribulto sa usa ka bitin nga tumbaga. Giisa diya sa tukon. O gani silbi to nga kining tambal o nagsilbi to nga mura ba og kanang okay, tambal, no? Sa English pa antidote. Nganong nahimong tambal tungod kay kadtong napaakag bitin igo lang mututok ni adtong larawana, no? Ribultus bitin imbis mamatay dili hinoon. So ang kalala, ang elemento nga nadaha sa katong paak sa bitin nga maunta to'y makapatay nila, wala magsilbi, no? Dili musalir tungod sa gahom sa Dios. Muna nga katong larawan sa bitin di ay nagsilbi kato nilang mananambal, no? Ang Diyos may mananambal pero gigamit niya ang larawan nga iyang gipahimo ni Moises. Di ko na lang balikon ang detalye nga pahayag ani kay musamot yung tagkadugay ani atong tema, no? Kahibalo na mo, no? Unsa ang mga pagtulunan makuha nato ni ini. Ato lang ning timan-an nga maghihisgutan ni dire sa Juan 3:14 nga atong gibasa, no? Nga kato di ang tukon nga tua dito buhatan ni Moises ang ribultos bitin, moto siya'y silbing pasiunang panghitabo diris kasaysayan sa kaluwasan o diris Biblia nga ang fulfillment o kasamahan ni ini o ang gitumbok ni adto sa atong panahon anang gitawag na tug typology, no? Nga hitabo ni adto sa daang testamento nga aduna po'y gitumbok nga hitabo sa bag-ong testamento. Mo ni giingon diri ni sa atong Ginoo nga sama nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga o bronze nga gibutang og tukon ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. So ang mga Israelitas naayo sila gikan sa ilang pagkanahipaakag bitin imbis mamatay sila di sila mamatay, maayo hinoon. So nahimong mananambal ang Dios pinaagi sa maong larawan sa bitin. So samang paagi diri sa
panahon nato, panahon Kristiyano, ang tutukan nato dili na tong larawan sa bitin, kundili ang ato ng Ginoong Hesukristo mismo. Tutukan nato ang iyang kamatayon sa krus, no? Muni giingon diri. Ang anak sa tao kinahanglan iisa usab. So tutukan nato ni kining pag-isa ni Kristo diya sa krus. Asa man ni natuman kadtong kamatayon niya sa krus, mga igsoon. Umuni nahimo natong simbolo nato mga Kristiyanos. O gani kining maong simbolo ato gining gipatik diha sa atong lawas. Linitok ang Santissima Trinidad, no, ang Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dayon kita mga Katoliko, kung atong estudyuhan ning Biblia, dili lang kay burabag pasagdan lang nato ang usa ka hitabo nga wala tay gihimo nga handumanan, no? Okay, sa moadto ka sa mga Protestante o mga dili Katoliko, sila muuyon man pod nga ang katumanan ani Juan 3:14 nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga dito sa kamingawan o larawan sa bitin nga tumbaga. Kinahanglang ang anak sa tao, but pasabot ang atong Ginoong Hesukristo isa usab diya sa tukon mo tong kamatayon niya sa krus. Ya, natuman man to. Ang atong mga igsong Protestante mauyon sila nga mautong kamatayon ni Kristo sa krus. Pero kitang mga Katoliko dili lang kay nagtuo ta ana nga mautong kamatayon ni Kristo sa krus, no? Sa iyang pagpanubos kanato, gihimuan pagyon nato na siya og handumanan. Binasipod ang mga pulong sa atong Ginoo katong dapusang panihapon niya. Nga iyang gisugo ang mga tinul-an niya nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. So, dili daidautan nga buhatag handumanan ang usa ka buluhaton nga maluwas nun, no? So kita mga Katoliko giunsa nato pagbuhat ni og handumanan. Ibalo na mo. Naagi tay mga krusipiho. Diba? Naagyo'y cross, dayon ato yung iklaro nga dili ni kadtong cross lang sa kriminal, no? Kinigong cross ni adto, no? Bisan panahon pas mga Romanhon sa una, gigamit mo na nila sa ilang pagsilot sa mga kriminal, kanang cross. O katong ilang cross, gisilutan sila tungod sila mga kasalanan. So, murag matawag na to, adi kay mura, maugyod, ang ilang kamatayon, diya sa cross, itong mga kriminal, ang ngayon po sila ato, dayon wa to'y kapuslanan. Tunglo ra gyud ang mensahe ato. Pero kung itandi nato sa krus atong Ginoong Hesukristo, dili lang kay tunglo. Although na ay tekstus Biblia nga daw tunglo, gi-explain man po ni pare ganina sa misa akong natumbungan. Pero sa atong kanatong mga Kristiyano, ang nakalahi sa krus ni Kristo kay dili lang kay tunglo. Na tinunglo tuod ang atong Ginoo diya sa iyang kamatayon sa krus kay mo man to. Gibayran niya ang atong mga kasalanan, siya mo'y gabayad. Mutong siya mo'y natunglo. Alang na to, pero ubot na naon kita to, iyang gidala ang atong mga kasalanan sa krus. Pero ang maong kamatayon niya sa krus, nagsimbolo po to sa dako kay iniyang gugma. Liman ka, ang atong mga kasalanan mo iyang gidala, dili iyang kaugalingon. No, kaya wa man siya kasala sa iyang kaugalingon. O gunya, nagsimbolo po sa kadaugan nato gyud nga iyang mga alagad o nato mga Kristiyanos. Muna nahimo nato ning simbolo nato mga Kristiyanos. Simbolo sa kadaugan, no? Muna kinahanglan iisa. So, kita mga Katoliko, ang hanumanan giklaro gyud nato natin mga krusipiho. Nga naagyo'y larawan ni Kristo nga nagbitay sa krus. Kay kung krus rapod nga way larawan ni Kristo, basig masaypan ba nga mao na itong krus atong mga kriminal, no?
Og diha, no, mga igsoon, kanatong mga Katoliko, diha sa atong pagpanguros, usapon na siya. Usapon na siya kapag timaan, no? O paghandom sa kamatayon ni Kristo sa krus. So muna nga kita, no, mga igsoon, kita mga Katoliko, dili lang kay nagtuota nga ang katumanan atong gibasa natong tudling sa Biblia Juan 3:14 nga giingon nga maingon nga giisa ni Moises ang ribulto sa usa ka bitin dito sa kamingawan ang anak sa tao, no, ang atong Ginoong Jesucristo iisa usab, no, diya sa krus. Dili lang kay nagtuo ato, gibuhatan pagyon nato naghandumanan nga inig kakita gali nato sa maong handumanan kanang Santo Kristo o kanang krusipiho, makadumdum dayon ta sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Makadumdum dayon ta sa dakuong gugma sa Dios kanato, pinaagis kamatayon niya, no, sa atong Ginoong Jesucristo diha sa krus. Mauna nga matud pa ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 18, no, 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 18, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alang niadtong nangalaglag o nangawala apan kanhatong ginaluwas gahom kini sa Dios. Sa ubang hubad giingon ani, ang mensahe sa cross ni Kristo o ang mensahe sa cross binuang alang sa mga nangawala apan alang kanatong mga linuwas gahom kini sa Dios. Sama ras pag-ingon ba nga kining atong pagpanguros, kining atong mga simbolo, mga sakramental na tus krus, para nato gahom kini. Gali mga daghang istorya ani nahitabo sa kasaysayan, pinaagi ni ining timaan sa krus, dagkang mga milagrong nahitabo ani. Nahinomdumo kung nagbasa mo og history katong kinabuhi ni Emperador Constantino nga usa sa hinungdan nganong nakonberter sa pagka-Kristiyanos kay niadto god mga before ni Emperador Constantino, itong mga emperador nga mga pagano sama ni Emperador Nero, Diocletian ug uban pang mga emperador ng pagano nga nangulos mga sa imperyo sa unang Romanhon, ang paganong imperyo, o di man sila dawata ang Kristyanismo, ilamang gipamatay ang Kristyanismo. So, pero mahibong ta sa pagka-emperador ni Constantino nganong iyang giundang ang mga panglutos Kristiyanos kay siya mismo na nakumbinsi, nakonverter sa pagka-Kristiyano. Hinoon ang tibuok lang istorya sa iyang kinabuhi, no, mga igsoon, niadto gong panahon na naa naman to'y erehiya, kay naaman to'y pari nga ginganlag Arius nga nirebelde, no, sa simbahang Katoliko, tinuhuan ni Kristo nga universal, nirebelde siya kay nanudlo siya nga si Kristo dili Dios kuno. Unya kay very influential man pud to si Arius, maayo man tumo debate. Mura man tog kanang mga debatistas Iglesia ni Kristo, murag si Haramil Parba ug si kitsa paning ng mga maing laking debatistas Iglesia ni Kristo, si ingno na nato Felix Manalo, maay kay mo muwali, kinapaday usa kining ilang international debater si brother nilo na to brother kay di man na sila musugot tawag og father, no, brother Jose Ventilacion, no? Nga kini mo na sila kato si Arius parehas yung kanang abilidad ngano man kay kung atong tanawon gud ang Iglesia ni Kristo ni lambo, no, didaghan pug membro gali na dato yun ang ilang tinhuana, gani na sila ay nahimo nga Philippine Arena nga na patik siguro na sa Guinness Book of Record nga kuan nindot kaayo nga Philippine Arena, no, mga igsoon, Coliseum yun, no. Mao na nga influential tungod sa kamaayan nila muwali, maayo kay manudlo silang pagtuo, daghang nadala mo nang nadaghan po kay na Iglesia ni Kristo. Nya katupod si kuan sa una, Arius mo upod to, influential.
Daghan pong napatuo niya anang pagtulunan niya nga dili Diyos si Kristo. 5 ka daghang kay mga obispo iyang nadala. No, mga igsoon, daghang kay mga obispo iyang nadala. Pero wa lang gid po sila mulampos, no? Kung ang Iglesia ni Kristo ron ang ilang tinguha nga sila gyud mo'y mohari nga ma-overpoweran nila ang gidaghanon sa Katoliko. Hinon wa pa man na sila mulampos ron kay mas dako pa man gihapon Katoliko. Katong sa panahon ni Arios, grabe to kay 5 ka mga igsoon, daghang kay mga obispong nadala niya. Unya katong grupo ni Arios niabot jud to sa kasaysayan mga 300 to 400 years ay nawala gyud sa kasaysayan. Nawala tong grupo ni Arios pero grabe ka ito ka influensya. Grabe ka ito ka banggiitan, no? Daghang nangakabig ato gani si Emperador Constantino nga na-converter sa mga Kristiyanos na ay subayan ninyo sa history na influensya sa ulahing parts iyang kinabuhi. Murag dito gali siya ni Padayugdog. Dito siya na influensya sa Kristyanismo kuno nga gitawag na to og Arianism. Di man na mutuo nga si Kristo Dios. Okay, lagi ni adtong panahon na ang mga Kristiyanos nabahay naman kay naamay nadala po ni Arios. Pero mailhan nimo og asang tinuod. Katong nagsukad gyud panahon ni Kristo nga nagpadayon ug mo toy gibiyaan ni Arios o ano man kay na excommunicate man to si Arios kay ini adtong council nga diin nagdebate sila dito. Inagali si Emperador Constantino ni tambong gikondina si Arios nga giingon dito nga it is an article of faith nga di gyud malalis nga ang daan atong gituhuan nga Dios ang atong Ginoong Hesukristo tinuod jud na. Mao na nga gikondina tong pagtulunan ni Arios og bunga ni adto, no? Di man po siya muundang gyud og tudlo kay paara niya sakto man gyud siya, maay po siya mo debate. Mo to nga na-excommunicate siya, natiwalag sa simbahang Katoliko og nisamot po siya kaisog. Mo to nga ni daghan ang iyang mga sakop o gani kato si Emperador Constantino na influensya gani dito sa grupo ni Arios, mga igsoon. Pero ang mensahe sa krus karon dako kaini og pagtulunan nga naman kay sumala sa history gumikan man anang timaan sa krus nga usas sa nakapaligon, no? Nakapadasig ni Emperador Constantino nga didto gid siya mo laban, didto gid siya mo dapig sa tinuhuang Kristyanismo kay sa iyang panahon god ang mga Kristiyanos nga mga magtutuo ang nakita giniya nga kana bang kadawag na tog simbolo o timaan kini mang krus. Kay matud pa lagi ni San Pablo diri sa atong gibasa, ang mensahe sa krus binuang alang sa mga nangawala. Apan kanatong mga linuwas, mga ginaluwas, gahom kini sa Dios. So, ikaw kung unahon-naon nimo, no? Kristiyanos ka nining panahon na. So, mo man ni pagtulunan man ni. Matud pa ni Pablo, kini dieng krus ni Kristo, gahuman dieng ni Dios po nang himuan nato nig mga ilhanan, himuan nato mga timaan. Although there is Biblia, dili kay nato mabasa ang ubang gipang buhat nila, ilang mga reaksyon. Kay matud pa ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15, dili manggod tanan gisulat nila. Naamay gibinaba na lang, basahan ko ninyo mga igsoon, 2 Tesalonica 2:15. Unsay giingon ni San Pablo, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba og sa sulat. So dili tanan na sulat. Naay gibinaba na lang. Dayon modagan po ta dito sa Juan kapitulo 21 bersikulo 25 niingon si San Juan nga dili lagi tanan gibuhat sa atong Ginoo na sulat. Kung sulaton pa kuno tanan, bisan gani kuno ang tibuok kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Although, hyperbole no ni pagkaistorya. Di ni literalon yun nato nga pagkadako kayo aning kalibutan, di yun kaigo kasudlan sa mga sinulat, no? Gipahimug-at lang yun nga naapaghiwa masulat sa mga gibuhat sa atong Ginoo. Sa manang gibuhat sa Ginoo, di ba mo na pagpanudlo
o kining pagmilagro. So basis gi sulti gi asoy ni San Juan de as 21:25 nga di tanan nasulat. So mao ni kung imong imagino na, no, kining pamulong ba ni San Pablo nga ang krus alang sa mga Kristiyano gahom. Pero alang sa mga ginalaglag o dili linuwas o mga misupak o mga dili Kristiyanos, alang nila binuang ning krus ni Kristo. So kung imo nang analyson mga igsuon, kung imo maghuna-huna ba ka ba? Kung naa ka sa ilang panahon, unsa may imong mahuna-hunaan ng krus na? Ang imong mahuna-huna, lahi ni. Sa una, kining krus tunglo ra gyud meaning ani. Kay ang silutan diri katura mga kriminal. Pero labi-labi, matud pa ni San Pablo ang krus ni Kristo. Dili tunglo yang gisaysay diri, although tunglo na usas meaning ana, pero diri yang giklaro nga gahom kini sa Dios ambot pasabot katong krus ni Kristo. Iyang kamatayon sa krus. So kay gahom man di ini para nila sa mga Kristiyanos, apil at ani karon ha. Amo ni nga nindot ni nga timaan ato. Una nga na-develop ni nga huna-huna sa nila, o ni gihimuan dyan nila nilag timaan, simbolo. Dili man dautan nga maghimot tag simbolo. Gani ka na nga itong mga igsuon nga Iglesia ni Cristo, supak magina silag panguros, kaya kunos Biblia litra por litra. Pero naman po na sila simbolo, naman po na sila timaan. Kato ako nang giingon ninyo ba, kanang 3 kinds of color, kanang green, white, o red, di ba? Kanang murag kuha na siya, murag basta kay purma na siya vertical o pwede po horizontal na tulo ka color, green, puti o pula kung wa ko masayop. Mo na ilang timaan. Gani dito sa debate sa Dumaguete o dito sa Cebu. Kana nga simbolo nila, ilhanan nila, ilagi nang ipakita, no? Na itilon diha nga naatulo ka color, green, puti o pula. Ako ginang nakita. So ilan ang gihimong simbolo pod nga kung kung makakita ka anang simbolo bot pasabot mga Iglesia ni Kristo na sila. Niya wala ang punas Biblia, di ba? Pero wala na to nang gisaway kay unang-una wala man pud giingos Biblia nga daotana. O nya kita po mga Katoliko daghan man pud tang mga timaan, mga sakramental nga wa pud giklaro da sa Biblia litra por litra kanang atong mga daghan nga kaing santos ron, di ba? O kita sawayon ta nila basta wa sa Biblia. Pero sila po di ay nga nagsaway na to nga wala kuno na sa Biblia kanang panguros, kanang daghang kay mga ribulto na to sa mga santos. Sawayon ta nila ana, pero sila po naapod sila yung mga gipangbansa karon nga wala na to sila sawaya. Okay, ngano man naway man ta nila nga di man nato pagtulon anang Bible alone. Muna nga kung doon na may gibuhat ang mga Iglesia ni Kristo o guban pang mga tinuhuan nga dili naman daotan pero wala sa Biblia, dili man ta musaway ana. Basta di lang daotan. Kaya nga naman, ang Katoliko wala magtudlo og Bible alone, sula Eskriptura. O muna nga, murag malipay sila ana, kay kana bang, okay ra na kita sila gali mga Katoliko atong pangitaag litra por litra. Kay mo man atong pagtulunan god. Kung madani na to sila anang Bible alone, mo nang pangitaan na to sila litra por litra, mayngog kanang rosaryo be, na sa Biblia. Wala magyud po nagrosaryo ang mga apostol sa una, kay wa pa man ang rosaryo silang panahon. Muna nga wala na sa Biblia, so di ta magrosaryo. Mo man na ila dayon kana magpista, pistahan si Senyor San Vicente, wala na sa Biblia, dili ta magpistag Senyor San Vicente. Muna nga kanang Katoliko, dili na kuan tinuod. Pero pangutan-on po nato sila, tinuod bitaw, dili mabasa ng pagpista ni Senyor San Vicente, pero naaba po'y mabasa nga supak ang Diyos ana. Litra por litra nga supak siya o dautan ang pagsaulog o piyesta ni Senyor San Vicente o guban pa mga santos, wala mabod. So muna na ron sila nga sila na sa tulumanon ni Veritas ato rabagyod po na silang paninglan, no? Okay, kamong ubang mga Katolikong namin na wala mo maningil nila, no? Walang mo siguro nagkabana, no? Ana, una nga murag dili masupo, dili na to ma-establish
Dili na to mapanalipdan ang atong pagtuong Katoliko kung wa tay buhaton ba. Murag pasagdan lang nato sila mo'y manudlo sa radyo, sa telebisyon, nga dili na to tubagon ang ilang mga pagsaway sa atong tinuhuan. Amo na nga natoy usa ka komentarista mo ingon nga kana kunong bakak balik-balikon mahimo nang tinuod atong pipila ka taong naminaw. Tinuod jud kay kanang mga pagtulun-an nila ron nga dili Dios si Kristo. Kanang dili kuno maayo magrosaryo kay wala sa Biblia. Kanang rosaryo hinoon mga igsuon, ang mga elemento diha, ang mga materialis diha, natay mga bersikulo nga makita kay kanang matag misteryo diha na sa Biblia. Pero ang pagpurma na into a devotion, kanang atong balik-balikon, by the way, dili dautan ang pagbalik-balik sa pulong basta maayo lang, no? Nana sa Salmo 136, basahan ninyo ng Salmo 136, balik-balik sa mga pulong. Ang gipasabot nga gidili balik-balikon kanang mga pulong way hinungdan, kana bang mga pamulong sa mga pagano, no? Mao na. Pero kanang mga maayong pulong balik-balikon sama anang amahan namo Lord's Prayer di na dautan. Ug kanang pagdaig o pagpasidungog ni Santa Maria walay mabasa sa Biblia nga dautan na balik-balikon. Katudang mga pangyamyam sama sa gibuhat sa mga pagano mao ra toy dautan. Muna itong iklaro ninyo mga igsuon. So mao na nga kita pangitaan ta nilag litra por litra sa Biblia, pero kita po mo'y mangutana, no? Sa tulumanon ni Veritas, mangutana man ko para kamo bang naminaw mga igsuon makabalansi mo. Uy tuod, no? Veritas, may kay imo nang nabutyag sa radyo? Kay sila di ay nga nagsaway nato mga Katoliko. Kay daghantang mga gipangbansay ron nga wala sa Biblia litra por litra. Sila daing gasaway na to ana, utro man po di ay. Daghan man po di silang gibuhat ron nga wala sa Biblia, no? Akong balikon gamay ha, recap. Sama na Iglesia ni Cristo kanang ilang pagsaulog og July 27, wala man sa Biblia. Pero di na dautan, wa ta magsaway ana. Kanang pasugo magasin. Sa Biblia, ang Iglesia ni Cristo wa may pasugo magasin. Pero wala ta magsaway ana kay di man po dautan ang paghimog magasin. O kanang ilang simbolo, saway sila sa atong panguros kay wa kuno sa Biblia litra por litra. Unya, kanang ilang simbolo pod nga tulo ka kolor. Kanang green, puti ug pula na sa Biblia. Ang mga Iglesia ni Cristo sa una ba naa ba sila ingon ana? Kung magdebate, magbutang anang tilon, dahil na ay kulor nga green, puti ug pula. Wa ta magsaway ana, kay di man po na dautan. Pero nga nung sawayon man nila ang Katoliko, anang panguros. Kay wala kuno sa Biblia. Nga gani, mas kung maghimo tag simbolo, mas biblikal manggali kung himuan na tog simbolo ng krus ni Kristo. Kaya naas Biblia man ang krus ni Kristo. Nya, kanang simbolo sa atong mga Iglesia ni Kristo nga naitilon na green, puti o pula, biblikal na. Mas biblikal pa ng atong krus nga gimuan na itong simbolo. Kaysa kanang simbolo sa atong mga Iglesia ni Kristo nga kanang green, puti o pula, wa mo kukita sa Biblia na. Ug asa na gika nila. Ibuhatan nila simbolo. Pero wa ta man naway ana kay may man pud nindot pud tanawon lamir ka ng green nga kulor, ganahan gi ko magtanaw ng green nga kulor. Kay soft may kitanahon sa tung mata ba. Dayon isa pa, ang ilang mga ministro ron magwali, pwede na sila magradyo pinaagi sa radyo kay develop naman kaita karon, no? High-tech naman kaita. Nya kung pangutan-o na to ang Biblia, panahon sa mga apostoles na anabay radyo, na anabay telebisyon, wala pa, no? So, ipasabot nga, dili di ay tanan kinahanglan ug unsay itong mga gipangbuhat karon, kinahanglan yun basahon litra por litra sa Biblia as long as maayo lang. Mga igsuon. Kanang magsuot og kanang Amerikana, wala man sa Biblia. Wa may mabasa sa Biblia, wa pa may Amerikana sa una, no? So, pero wala na to sila sa waya ana kay di man na dautan. Pero kitang Katoliko sa wayon ta nila anang panguros kay wa kuno sa Biblia litra por litra. Pero mga igsuon, timan-an biya nato bisag kan alang 2 Tesalonica 2:15. Hupti ninyo ang mga tradisyon nga among tudlo kaninyo pinagigwali nga binaba og sulat. Mga igsuon sa
objective ba nga panghuna-huna ba? Dili subjective. Subjective o objective. By the way, unsa man ang subjective? Kanang subjective, kanang pangagpas lang. Doon na kay gibasihan, pero ang imong konklusyon pangagpas lang. Di ba? Pero kanang objective, sigurado gyud. Sama nang kuan ka, naipusti dihang natumba. O dayon imong kuhaon ang sukod. Nya dili ka mo kuha og sukdanan. Imo rang bana-banaon unsay sukod anang puste. Ang imong masulti ana bana-bana man, so di ka sigurado kay bana-bana ra man. Mo na gitawag og subjective. Pero kung imong yung sukdo na siya og sukdanan, ang resulta ana dili na siya subjective kay di man na pangagpas. Mo na gitawag na tog objective. Karon kana base anang subjective og objective. Kung moingon sila nga ang mga unang Kristiyano wala manguros, giunsa nila pagsiguro nga kanang objective yo dili lang kay pangagpas lang. Bot bay pasabot na ay membro nila nga nabuhi o nagkinabuhi sa maong panahon. Timan ibiya nga dili tanan gibuhat sa mga Kristiyanos na sulat sa Biblia. Now, giunsa nila pag siguro nga wala gid manguros ang mga unang Kristiyano. Nga wa man sila kita. Wala man gali video diri sa Biblia. Kanang bunyag para nila kanang bunyag tusmaw ra gyud nga sumala sa history tulo man na tusmaw immersion kanang tusmaw lagi immersion buo og sprinkling gani kanang sprinkling gitagna na diya sa Ezekiel 36:25 bisibisan ka mo o I will sprinkle you a clean water, no? Kaya sa Katoliko God, basta bunyag gani, tulo na kaklase ng paagis bunyag. Sprinkling, tusmaw, kanang immersion, sakto man na, o kanang bukbo. Pero para sa mga dili Katoliko, immersion ra gyud. Nya giunsa nila pag siguro nga immersion yun. Bunyag sa mga Kristiyano tanan sa una wala ra bay video dia. Debes plaza mangutana ko. Giunsa nimo pag siguro brad nga immersion ra gyud ang paagis bunyag. Naabay video makita diha sa Biblia. Wala. Bisan pag tanaw nimo bunyag ni Kristo, di man kang kasiguro gyud kung Biblia ra imong pasagdan, di nimo masiguro gitusmaw bagos Kristo. Sa pagbunyag, ano man kay kung basahan nimo ang Biblia, giingon ra man didto nga sa pagkahuman nagbunyag ni Kristo, mihaw asya sa tubig. Nya unsaon nimo paghulagway ana aron nga tusmaw? Nga humana siya bunyage, aya siya mihaw as tubig. Na sa ato pagkatong paghawas niya, wa na toy labot sa bunyag. Na karon ang pangutana giunsa pagbunyag si Kristo base sa mong teksto, di ka kita o giunsa. So asa man na makita nimo ron tradisyon. Inya ko moingon ka, tusmaw lagi to beritas kay ang but pasabot ana gong bautismo, baptiso. But pasabot immerse. Tinuod man na nga usas meaning anang baptiso, immersion. Pero dili immersion ra. Kung tanahon yun mo ang mga meaning anas kanang Greek ana, naibot pasabot paghugas. Dili lang kay tusmaw. Kung nakakita mo atong debate ni James kinsa to ni katong Church of Christ Minister na sa YouTube gali makita ninyo. Church of Christ Minister og sa atong debater pod nga kanhi protestante si Bob Sungenes, Robert Sungenes nindot kay to ilang debate nga gisgutan nila tong bunyag. Iyang gipasabot dito nga kanang baptiso nga gamin og pagtusmaw o immersion, dili ra kay immersion ng ang meaning ana hugas kay actually kanang bunyag paghugas man sa itong mga kasalanan. No, unya matud pa pod sa usa ka theologian nga Katoliko, ingon siya nga kanang tusmaw da sa bunyag wala gyud siya mag-istrikto og meaning nga kanang paagi, kundi kanang tusmaw diha o lubong diha but pasabot espirituhanon ang meaning ana nga kung mabunyagan ta but pasabot gilubong ang atong mga kasalanan. Itsapuera, no? Mo na ibut pasabot sa immersion ya. So bisan pag unsa nga paagis bunyag, mabubo man, sablig man, natusmaw gihapon ang atong mga kasalanan. But pasabot nalimpyuhan gihapon. Mo na ibut pasabot sa immersion ya. Wa na magpasabot og paagi kay mayon kag paagi na puros ra ba gyud subjective ang kuan nito katong bunyag ni Pablo. Si Pablo gibunyagan sulod sa balay.
Ya, tindog pag siya ni tindog dayon gibautismuhan na yung karong giubog. Wala di ra ba nimo mabasa diha? Unya, wa pag video diri sa Biblia nga si Pablo gibunyagan gitusmaw. Kiingon ra diha sulod sa balay mitindog o gibautismuhan na giunsa nimo pagsiguro nga gitusmaw siya. Di po ka siguro sablig. Ginoon ay bersikulo da sa Hebrews nga nakahisgot si Pablo nga murag masabot na to nga sablig ang paagis bunyag nga iyang nadawat. Murag duol-duol gyud kay alang-alang nagusulod sa balay. Nya, di ba ka galing mga dili katoliko ron, mangita magyug daghang tubig kaya ang ilang bunyag tusmaw man gyud. O kung dili sa suba dito swimming pool. Kana galing na iglesia ni Kristo so, murag nakita ako sa ilang pasugo nga naagi na sila swimming pool alang lang gyud anang bunyag, no? Okay, ila tusmaw ro gyud. Oh. Pero kung atong analyzon diyan na, bisag balansiho na to katong bunyag ni Pablo. Gitusmaw ka siya ato nga naaman sulod sa balay. Noon kung moingon po ko gisabligan ra, kung katurang bersikulo ha, diin gihisgutan ang bunyag ni Pablo, puro subjective ato tanan. Kita tanan nga mo komento sa maong tekstos, hasta tong bunyag ni Kristo, puro subjective kay pangagpas raman ato apuros. Kuwa man tang kita. Wagi objective na to. Pero nalimot ko atong bersikulo dia sa Hebrews nga nakahiskot og sablig si Pablo nga ato galing masabot, no? Giisgot siya bunyag nga sablig ang iyang terminong gigamit nga ang ubang mga Catholic faith defenders moingon sila nga sablig lagi tong bunyag ni Pablo. Pero ako pwede po na kay para nako bisag asa na. Pwede sugot po ko gitusmaw gali siya. Okay, basin daig na baril dito then gitusmaw gid siyang sa to Ananias. Pero kana subjective na kini man nato makita sa Biblia giunsa gid sa pagbunyag kay wa lagi video. Mga igsoon. Pero ako diri ko mosalig sa Katoliko. Kay naa niya tanan ang wala giklaro sa Biblia. So kanang kung wingon sila nga kanang ang mga unang Kristiyano wala manguros, ako di pa ko mukuha na subjective na dili na objective. Kaya nga nakakita dahil sila. Para sa ragon anang mingon sila nga, walay mabasa sa Biblia litra por litra nga si Pedro nakaadtog Roma. Therefore, wag gid siya mahimong Santo Papa dito. Granting, wala gid bersikulos Biblia, pero naa may bersikulos Biblia nga masabot. Kung ako malimot, 1 Pedro 5:13 ba na? Naghisgot og Babylonia si Pedro, nga ang gigamit nga pulong niya nga ania sa Babylonia. Ang pulong ania nagpasabot nga dito siya sa maong lugar niya. Kanang Babylonia sa bagong tugon mao man ang Roma, pagano nga Roma. So kung atong sabtuntong hubad sa Biblia nga niingon si Pedro nga ang iglesia nga ni as Babylonia o Roma, but pasabot dito siya sa iyang pagsulat ato. Ug mo po na gigamit sa mga Katoliko nga kanang bersikulo sa Biblia nagpasabot nga si Pedro nakaadto gyud Roma. Pero granting wa gyud bersikulo sa Biblia. Nya, prueba ba nga kumo walay mabasa sa Biblia litra por litra nga nakaadto si Pedro Roma, wa gid siya makaadto, giunsa nila pagsiguro? Kinsa may membro nilang nakakita nga kung mayong kag iglesia ni Kristo na 1914 na nagsugod. Wa gid sila kasiguro, may sila asar mang bahina sa kalibutan na abot si Pedro. Nga puros ra pangagpas, puros ra subjective, di ba? Pero ako, kung maghisgot galita og tradisyon, na wala nagiklaro sa Biblia, ako sigurista ko. Anong dito man ko born again, anong dito man ko saksi ni Uba nga, wahira man na sila ilang grupo, wa man na sila kitaon sa mga panghitabo atong panahon ni Kristo. Ako sigurista ko dito kus relihiyon nga ang iyang kagikan nga masumpay gyud sa mga apostol. Wa may lain Katoliko raman. Mga igsoon. Ako mosalig ko sa mga sulat ni Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, Obispo Ireneo. Kay kining mga tawhana, nakasaksi ni sila sa kinabuhi sa mga apostoles. So naa nila, makita nila kung sa tong mga gihimo sa mga unang Kristiyano nga wala giklaro da sa Biblia. So, kining pulong ni San Pablo dire nga, ingon siya nga, kay ang mensahe mahitungod sa krus,
sa atong Ginoong Jesucristo, binuang kuno alang yadtong mga nangalaglag. Apan kanatong mga giluwas, gahom kini sa Dios. So, kita mga Katoliko, man tama sa maangayan ani kining pulunga. Dili kita maangayan dito sa atong mga gipanglaglag. Kay binuang man to para nila. Nya natong mga Katoliko, ang krus ni Kristo, gahom man gyud mo manggaling na atay mga simbolo sa krus. So naagita diri na bilong sa giingon ni Pablo nga mga Kristiyanos kay para nato gahom kini sa Dios. Kinsa man ni mga tawhana nga para nila binuang na. Kay balon na mo. Ang duol-duol ani kini mga tinhuan ron nga magsaway na maggamit magdaladala ta og krusipiho. Kamo na magbalanse ana bang igsuon. Pero gikasubo lang po nako kay naapog ko'y komentaryo ani kay naapoy mga Kristiyano, Katoliko og dili nga bugal-bugalan nila ng simbolos krus. Ako gyud kay sa internet kita kog video diha nga usa ka inilang entertainment dancer o singer nga gasuot-suot og krusipiho niya ang iyang sayaw hilas kaayo. Para nako bisag unsaon ako balansi bugal-bugal man gyud tong iyang gihimo sa mensahe sa krus. Nga naman anong gamiton man nato ng mensahe sa krus ni Kristo, krusipiho pa gyud. Iyang gi ornament, iyang gihimong bululoy sa iyang sayaw nga bali dili man to healthy nga sayaw. Pinta to og healthy nga sayaw. Una nga kanato mga Kristiyano bugal-bugal to nga sayaw sa atong pagtuo kay kanang krus para nato simbolo na nato mga Kristiyano. Una kamong mga Katoliko nga igsuon nako, gamita po taon ninyo na sa sakto nga mga gimbuhaton. Dili po taon nato na nga magsuot-suot ana kung dili ta sigurado nga kana atong gibuhat Christian, na lang na suuta. Kaya ako gani ang usa sa teknik nako nga mahadlok yung kumubuhat og dautan, sige yun na akong i-ablay ning akong cross nga naagay larawan ni Kristo. Ano man kay ang ano man mayon ko nga magsuot-suot ko ani para nga maulaw kumubuhat og dautan. Sayunan ka imong gibutang si mong lawas ng simbolos krus niya magbuhat kag sala. So inana ba? So ingon ana pod unta ta mga Kristiyanong Katoliko. Kay ang krus nagsimbolo na sa pagsunod sa mga pagtulon-an ni Kristo niya di man lalim. Di gyud sayo ning pagsunod sa kabubuto ni Kristo. Daghang kayong tentasyon sa tong kalibutan ron. Maantigo ba ta mo ingog dili ko ana, no? So mao na ang simbolo sa krus mga igsuon. Unya abi ninyo kung tan-awon jud nato ang history anang pagpanguros. Ako wala ko'y listahan dire o kopya sa history ana. Pero kung kamo mag-research ana yung pagpanguros nindot kay na mga igsuon. Pero sa ako nang giingon ninyo didto gyud ko sa grupo kung maghisgot na gali ta og kung sigurista gali ta aning tinuhuan. Didto kita sa grupo ngang yang kagikan maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Okay, no, sa Pasugo Magazine sa ato mga igsong Iglesia ni Cristo, no, Pasugo Magazine, March-April 1986, page 4, by Philhon B. Puentes, matod pa niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. No? Dili niya ato ha. Pamulong ni sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo nga atong mabasa sa ilang Pasugo Magazine, Marso-Abril 1986, page 4. Napadyo'y writer Philhon B. Puentes, basin ministro ni, no? Matod pa niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Laing pasugo pod, Abril 1965, page 41, matod pa, so we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace its origin to the apostles. So ang matod pa sa Iglesia ni Cristo, res pasugo,
April 1965, page 41, matud pa nila, dili kuno sila supak nga kining Katoliko nga simbahan lamang, naipulong lamang o alone, could be traced back its origin to the apostles. So bisan ang mga iglesia ni Kristo, dili sila mosupak. No? Nga kining Katoliko mao gini ang tinuhuan nga maganid jud pagbalik ang iyang kagikan panahon sa mga apostoles. So kung sigurista ta, kadtong wala nagiklaros Biblia nga mga tradisyon sa Kristyanismo, simple, ang nakahibaluan na, ang tinuhuan nga nasumpay gyud sa mga apostoles, but pasabot ang Katoliko. Kay sila manggali ni angkon nga dili sila kasubay kay 1914 ragon ng Iglesia ni Kristo. So, kana, mamalandong ta na ang mga igsuon, kay kung magsaligrig yung kag Biblia, litra por litra, ang mahikawan yung kasuban nga wala nagiklaros Biblia. Samaan ng, kumpisal. Sa Biblia, mabasa nga si Kristo naghatag og gahom sa mga apostoles pagpamasaylo og mga sala, bisan kinsang sala. Pero kung ato nang basahon, wala giingon diha nga maon ng kumpisal. Mo nang maingon ng mga ministro nila nga, walay kumpisal. Kay way mabasa sa Biblia nga nangumpisal ang mga tao das mga apostoles. Kay ang mabasa katuramang gahatag og gahom si Kristo sa mga apostoles pagpamasaylo og sala, gahatag sa gahom. Pero kung tan-aw nimo na sa history, giunsa na pagsabot sa mga early Christian, kumpisal man na aspare. Na mo nang Katoliko ra na ay kumpisal karon. Pero kung mo na ka ng mga dili Katoliko, may sila walay kumpisal kay walay litra por litra di sa Biblia. Tinuod. Pero na ay masabot lang. No, atangin ninyo ang timas kumpisal o niya mga igsuon. Nya kung tan-aw nimo na sa Didache kanang libro nga sinulat sa mga early Christian nga wala na dias Biblia, giklaro gyud na nila nga kanang San Juan 20:19-23 nga si Kristo naghatag og gahom sa mga apostoles pagpamasaylo og sala, ang ilang sabot ana kumpisal na ngadto sa ministro sa Dios o pare. Munang naay kumpisal. Muna kanang kumpisal karaan kay na nga paagi dias pagtuo. Gikan na itong ikaduha, ikatulong siglo, nasamot, klaro kaya na. At ang ninyo na sa tema po na ito, kumpisal mga igsoon. Mga igsoon, atong basahon ng katapusang bersikulo nga akong kutloon ron, pasailo ako, daghan pagyog kung wa masulti ato ng ipadayon sunod Domingo. Sa 1 Corinto Kapitulo 2, versikulo 2, matud pa ni San Pablo, kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo. Labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Mao nay pamulong ni San Pablo nga daghan, no? Gikalimtan kuno niya ang ubang mga butang. Sa ito pa katong mga butang nga di na kinahanglan hinumduman. O tanang mga butang iyang gikalimtan. Pero ang si Kristo di yun niya malimtan. Labi na kuno ang kamatayon niya sa krus. So inana ka pagmahal ni San Pablo anang kamatayon ni Kristo sa krus. Muna nga ang mga early Christian gihimog yun ang simbolo na. Muna gipatik na to sa itong lawas. Di kay na maklaro sa Biblia litra por litra, pero history will tell us nga kanang panguros gibansay gyud na sa mga early Christian mga igsoon.
Okay mga igsoon, gikasubo ko nga din ako kapadayon gani pagtan-aw na ko sa akong cellphone naman day text message no pasaylo alang gyud ko di gihapon ako ni mabasa no. Maybe sunod Domingo, pasensya lang gyud to ag sa miaging Domingo ganin naputi text wa na ko mabasa. Hinaot akong gilauman ng inyong pasensya mga tinahod nga tigpaminaw. So, di na ko mo daghan pag-istorya. Hangtod sunod Domingo pohon kini na lamang inyong ubos nga alagad sumbong tulumanon Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa atong mga igsuon sa Pikas Lawag Dani Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Mayong adlaw sa kasaulugan sa Santa Cruz. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.